everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Apan una yung rasab niya pagkahuman. Aron sa pagpahumot sa iyang pagkatao isip usa ka opisyal. Gusto ka ba, Misael? Saan bahis ko kita ko na? Kagaw siyang klasiya sa opisyal, by Sarge. Kagaw si Major Kaspar. Bay, sama ni mo. Wa na sa ko'y pagsaling niya. Apan naputos mo sa kahadlok tungod sa iyang mga bahad. Bay, Misael. Distansya na mo niya sa hinay-hinay bay. Kay moabot unya ang panahon. Kamahitabo unya ninyo ni Bay Jam ang susama sa nahitabo kang anhing Celestino alias Boy Hilas. Unsa, bay? Huwag na ko may matang. Humansa ko mga nadugog kita ni Buboy Sarge. Kung nabuhat ni Major Kaspar ang pagbugto kang Celestino kung alias Boy Hilas, huwag katarungan. Huwag katarungan nga dili sab niya ka na mahimo kalamaw. Kada ito pa nga nasayod ko nga batis siyang klasiha sa akaon. Dili kasaligan sa iyang mga salad, mga dilang hikumulaon. Kay ang sama kanyang traidor, way kalainan sa bitin nga banakon. Gabisan kani ang iyang laway, makamatay. Unsa imong kinabuhi niya itong panahon sa EJT? Si Boy Bangag, tirador sa kaat mga sindikatos sa kung gaon, nga giluyo na sa yuta. Wa mag-abot ang atong masigkadalan niya itong panahon. Tungod kayo managlahi ang atong gibarugan, ang prinsipyo. Tao ko sa magitan nga drug lord. Samtang ikaw, vigilante. Pinuhi sa gobyerno. Iya sa taga-gobyerno. Kung papiliun ka, mamahimong gawas nun o magpakabuhing normal? O magpabilin nga ingol na gyapon niya to? Kriminal. Pait ang kinabuhi sa gawas. Ilabi na sa sama na to, minus lang ang grado. Mga kong tubag, si Boy Bangag, andang pagyapon nga mo patay o mo patay sangan sa kwarta. Imo ba di gyapong usikan ang maayong kahigayunan? Kahigayunan usa. Mamatay tungod sa kalisod. Mao ka na mong gipinagsultihan sa tong amigo bus agawon sa diyang iduaw ko niya sa City Jail, bay. Mo ba di bay Sarge? Mao mo lagi. Ay, Naluoy ko ni bay Misael, ay. Siyang kahimta nga nabilanggong away sa o nahadlong sa kupara nato, bay, tungod sa kabangis ni major problem. soba di ha, oy. Mm. Kisa ba na major problem ba, oy? Lawa ka ila si Major Gaspar, god. Hilom ka gani di ha, bay Sarge. Madunggan ka gani, og na'y makasumbong na. Masalbins ka man yun di oras ba? Bitaw, eh. Bagong Pilipinas naman tataron, pero gikupta lang gyapon tag opisyal nga kurap o bugok. Ang wa pa lang na siya makasugat sa iyang katapat. Nga di makamaw mo kurog sa kahadlok niya, bay. Sige. Sige, yun. Kusga ng tingog na oro. Aram, masilbis kang buluga ka. Sarge, Uy, may niya ka ng dibi. ay hain naman tong amigo ninyong bulhog ug mata. Aw, si Bay Jam? Ay oo, maoron, jam. Aw, manim gyapon sa inang sa siras. Kanang naa na di ay trabaho.
Ang matagbuntag ng mangarga na sa mineral water sa tindahan ni Konsyal Baruksing. Ay, maudi ay nga panagsanan lang kung makakita niya din, he. Karong udto nang paingon sa hapon, niya nausab niya to. Manindam tog mineral water. Kadak lain pa'y ato ba? Kanang nakaduaw ka sa akong anak dito sa city jail. Una, adip lang gidugay nga. Nidalikyat ko pagduaw sa kong amigo busagawon dito nang. Ay, naamang ko'y jutay nga tinigom. Muduaw ko. Pamalitan unya na ko siya sa iyang paboritong pagkaon. Hello, Madam Ching. Hello, Medyon Kaspal. Ikaw ka na kumusta na ba? Ni ana sa kong mga kamot ang middleman sa napalpak na pag-ambus sa retiradong general, Madam. Mayo ka ikaw ka na buhat sa ako dinalian sugo sa imo, ha? Congrats. Ako atag dako premyo. Salamat, Madam Ching. Ako lagot. Ako gusto ka na toslok bangag iyelong ba? Mahimo kayo. Ang bisag unsay imong buhaton kaniya. Okay, Medyon. Unsay sunod nga lakang alang kaniya. Ako gusto ka na siya makita. Dadag ko nga to sa iyang Mitchell Kaspal. Kanus ang imong gusto. Nga ikatubang ang maong tao, Madam Ching. Bangag sa ilong. Manimaho na sa uniyang pulbura ang sumbuhan sa kong pistula. Ug naa na siya'y kinabuhi nga makalas. Mahimong sa akong mga kamot o sa mga kamot baka mismo sa Chinese Macau nga si Madam Ching. Niyara siya, Madam Ching. Mao na kini siya ang middleman sa napalpak nga operasyon. Papak ikaw! Papak! Ako lagot at tao ka na palpak ba? Kana dili tuman sa ako sugo ba? O sa'y gusto mo, Madam Ching? Ako'y mo tapos ining tawhana. Mitchell Kaspal. Sulti lang. Kay ako na ining sintensyahan. Oops! Ayaw glugnot. Kalma lang. Relax. Wa pa gani. Ayaw karatul. Naunsa ka man. Unsay imong desisyon, Madam Ching? Sige, Mitchell. Ikaw na ka nahukom sa iya, Mitchell. No! Okay na. Wa na ang bangag sa ilong. Ha? Humana, Madam Ching. Kana pa! Kana! Maunang may tabo sa palbak ba? May pamatay! Kamu na bahala ni tawhana. Basta limpyo lang ang pagkahipos. Mga brother, Ako na sa imo Pelemio, Mitchell Kaspal. Okay? Dagyan kayong salamat, Madam Ching.
Basta buutan tuman sugo sa matam, Ching. Kanada ko pilibyo. Pelo. Pelo ka to palpak. Ah! Patay! Pahibawon ko din si Daddy Mart bahin ining balita, ah. Daddy Mart, ang gipangita nga middleman sa mga mi-ambush nimo, gipatay sabdad. Unsa? Wa nila Dad. Giunay siya paglikidar sa iyang gikasabot alang sa maong misyon aron unta patyon ka. Kaanugon. Tingali, tungod sa maong hitabo, sirado na ang kaso. Wa na'y posibleng makatumbok kung si kinsa gyud ang mastermind, di ba, Dad? Gusto ka Kaanugon yung tinuod kaayo. May lana yun unta kung kinsay nagsugo. Ug madakpan pa yun unta kining buhi. Mao gyud. Pinulis kining buhata. Daddy Mart, Wa yun itugot sa higayon. Nga mailhan ug mabisto kung si kinsa sila mga kagaw sila. Bay Sarge, Nganong gipatawag mo nimo ni Bayjam, Major? Bitaw, Sir Major. gawas kang Misael. Gatuan na karon sud sa prisuhan. Kamu si Bayjam, mao'y lain akong kasaligan. Oh, uy, sa unwar mo itong panahon pa sa Ijiki, Sir Major? Bitaw, Sir Major. Nanginabuhi naman may kinarunggod, Sir. Bitaw, Sir. Ay sus, wanay panahon. Aron mo magbag-o sa inyong pagkatao. Oh, dili taon, Sir. Bago na taon may para sa bagong Pilipinas, Sir. Bitaw. Sir Major. Bitaw, mau ka na, Sir. Bayjam, Bay Sarge, dili na mapapas sa inyong pagkatao kung unsa mo kaniadto. Mao ka na itiman ninyo. Sir Major. Paminaw mo, Bay Sarge. Bayjam, undang na mo anang inyong kapoy king pangwarta nga maglibod og mineral waters kadalanan. Init kayo na. Mapagtong mo. Delikado pa kung masaghiran mong sakinan. Bahala lang mga sagiran may sikanan, Sir, nga mapaig mis kainit. Basta kay, di lagi mo balik sa pangisnahat, Sir. Bitaw, Sir. Nagbago na lagi mi para sa bagong Pilipinas. Di lagi magbinugo, Bay Sarge. Bayjam, bangat sa ilong. Sir Major. Pastilan ka magabugo, baya ninyo. Sinsiyo ra nakitaon ninyo, ana. Kumparar sa inyong kitaon kung mo deliver mo drugas. Na, samot. Kalaki lang di ko na, Sir, ay. Labaw ng dipot ko, oy. Noon sagot taon mo, ni ay dinagko nga puwerte rang sayo na. Anong dili mahinuon mo? Ha? Di lang lagi miya na, Sir. Ay, ikaw lang ka, Sir. Di lang miya na. Ako sad. Dipot ko, oy. Kuntinto na kanya ako nakuha kuan ginagmay pangita, Sir Major. Mau na, Sir. Gusto mo mga karon dayon pamukan tamos inyong mga o? Oh. Ha, Bay Sarge? Bayjam! Ha? Sir Major, Sir. Ayaw, taon na, Sir. Bati na, Sir. Ay, si Bayjam lang una, Sir. Ay, binuang ko. Ayaw na, Sir. Bangag sa ilong. Ang inyong pagpalibad akong insulto alang nako. Mao ka na'y timan inyong duha. Ug ayaw mong kalimot nga lain si Major Gaspar kung maunay masuko. Hello, Mitchell Gaspar. Madam Cheng, tuwa na ang kinilong mga drugas. Gibiyahe na sa kung sinaligang mga tao. Kana sila bastikulado nga kasalikan, Mitchell. Oo, madam.
negosyo sa mga butang ba? Mao nga kon sila ka na papak. Ako na mo'y mubuak sa ilaha ulo. Ako na patay sa ila ba? Dili may tabo nga mopalpak kang akong mga tao. Kay pulo sila kasaligan og hinog. Hinog na kayo bahin alang mga butang. Bahin na lang buhata. Okay. Ako tuo sa imo ba? Kilo, ha? Dili ka nang malikayan ako palaka. Kahit ako magpuhunan sa Madam Cheng, gikan sa mga talayad. Naibaw ko ni Ana, madam. Og akong ipasalig nimo. Og sa triad, nga hapsay ang flow sa delivery sa mga kontrabando bangag sa ilo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.